Pida to ba dito ang kanya akong manok wala sa buwangan kay wala gid yung nanapad ani. Ano tatari? Tanto ba? Yes, yo. Saman, tigaan tanan partida ani. Saman, tani. Tanto ta ba? Tanan partida ako yatag. Saman, kung di ra gani wait ni buwang. Sino ba? Tanto ta boss. Tanto ba? Saman, duha ka buko mo buwang. Buwang ko yatag. Saman. Tanto ba? Apa ako itat ko? Na, nabuang naman siguro kastari guro. Na, kasi nabuang. Ako nabuang, boss. Saban, tani, isang mo yan lang, saban. Sabi, sa kanibo. Saban, tiga-tigang tinunga. Balita ha ba? Ano yun sa earth? Nabuang, boss. Sabi nabuang ano yun? Nabuang na hindi ako, boss. Saban. Saban, giste, saban. Ang ating kaugan lang, di mo to set, hindi. Saban. Kani akong manok, boss. Hybrid kayo, eh. Sige. Si adik. Ako nagsuyop, boss. Ikaw adik, boss. Adik kas manok. Manok. Kana nun. Nakuha na, boss. Adik kung gamay sa manok. Saan ba? Sa kalibuhay lang. Oh, ikapa, oh. Ikapa. Dapat siguro. Ikapa.